Okay, proceed ta sa another video o ato ang hisgutan na usab ang ikaupat nga pagpamatuod mahitungod sa bautismo sa ngalan sa ato ang Ginoong Hesukristo nga ato ang makita diri sa Buhat kapitulo 19 bersikulo 4 ngadto sa 5 nga matod pa diri og si Pablo miingon si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus, og sa ilang pagkadungog niini sila gipangbautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus. So mao ni ang ikaupat nato nga pagpamatuod nga ang bautismo gamit gyud ang pangalan ni Hesus. So wala tay babasa gyud sa record sa Biblia ang bautismo gamit ang Amahan, Anak ug Espiritu tungod kay sa atong previous nga pagtuon ato ang nasuta nga ang pangalan sa Amahan Jesus, ang pangalan sa Anak Jesus, ang pangalan sa Espiritu Santo Jesus. So bot pasabot nga usa na gyud ni siya ka dako kaayo nga proof nato nga ang tinuod gyud nga one baptism sumala sa Epeso nga Jesus name yun ang bautismo nga ato ang pagadawaton mga igsoon. So kadtong nabaptize na pero ang iyang nadawat nga bautismo is sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, pwede kang magpa-rebaptize sa tama gyud nga bautismo mao ang pangalan ni Jesus, no? Kay niini nga takna atong nabasa sa Buhat kapitulo 19 kining mga tinun-an ni Juan ubot pasabot mga baptist, no? Mga baptist ni sila nagpa-rebaptize, no? Sa diyang nahibalag nila si Pablo, gipangutana man gud ni Pablo ni mga tinun-an ni Juan kung nakadawat na ba sila og Espiritu Santo, ug matud pa nila nga wala. So nangutana siya follow-up question nga saon sa manday nga bautismo inyong nadawat. So sa bautismo ni Juan ang ilang gitubag, og matod pa ni Pablo nga ang bautismo ni Juan pag-agda rato o bautismo to sa pagignursol agig pag-agda sa mga katawhan nga motuo sila sa maulahi sa ato pa kan Jesus Christ. So motuo ta kan Jesus Christ. So kung doon na kay pagtuo kan Jesus Christ, o matod pa sa verse 5 niining kapitulo 19 sa libro sa Buhat, nagpabautismo sila, no? Bot pasabot na rebaptize sila in Jesus name. Kay mao man gyud ni ang right o tama nga bautismo mga igsoon, no? Tungod kay kung nabautismuhan ka dili ang Jesus name or butang nato sa ngalan sa Amahan, hinumduman nato nga daghan bayay Amahan, sa ngalan sa Anak titulo ra man gud na god daghan puy Anak nya, sa ngalan sa Espiritu Santo. So mao na nga kuhaon gyud nato ang proper name. So ang proper name day niining tulo mao ang Jesus name. So mao pod ni ang gibautismo o gigamit ni Pablo sa pagpangbautismo mga igsoon. Gani sa iya sa nabautismuhan pod siya sa kapitulo 9 sa libro sa Buhat, gamit gyapon ang pagtawag sa ngalan ni Jesus, no? So that's why usa na kalig-on kaayong prueba nga Jesus name gyud ang bautismo mga igsoon, mga higala, og siguruha gyud ang inyong kaluwasan, no? Kay may kabahin sa atong kaluwasan kining bautismo. Siguruhan ninyo, no? Kung magpabautismo manggaling mo or magtotoo mo ni Jesus Christ, dawatan ninyo ang bautismo sa ngalan ni Jesus kay siya gud ang ato ang manluluwas mga igsoon. So mao na ni ang ikaupat pinakalig-on na jud kaayo nato ning prueba kay sa Korinto 2:3 nga witness lig-on na ang pulong. So kani lig-on na kaayo ni nga pulong ug wa gyud kay mabasa sa Bible nga naay mga apostoles nagbautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So pabaptize na mo in Jesus name. So say amen sa atong comment section, or kung magpabautismo mo pwede mo contact mo PM nato kay motabang ta sa pag-guide kaninyo. Dalaygon ang ato ang buhi nga Dios o dire lang ta. Praise the Lord.